Duha ka batanon ang patay sa managlahing insidente sa pagkalumos sa dagat sa Davao Oriental. Ano report ni Argil Relator? Gilayong girespondehan sa mga personahe sa Coast Guard sa Mati City, Davao Oriental ang report nga dunay nalumos diyang naligo sa dagat sa barangay Dahican Sabado sa hapon. Gisulayan pa kini nga i-revive una gidala sa ospital apan gideklara na kining dead on arrival sa doktor. Nasayrang usa kini ka 18 anyos nga lalaki nga naligo lang matud pa sa dagat kauban ang higala dihang nadala siya sa dagkong balod. Sumala pa, giabisuhan na kini nga gibawal ang pagligo sa dagat ni adtong higayuna apan wala matud pa nagpatuo ang grupo sa biktima. Samtang sa lungsod sa Baganga, usasab ka 17 anyos nga lalaki ang nalumos dihang naligo sa dagat nga sakop sa barangay Lambahon Lunes sa gabi. Alas 2 sa hapon, nagsugod og ligo ang biktima kauban ang usa pa ka higala niini. Naalarma matud pa ang usa ka residente dihang nakauli na ang usa ka naligo apan nahibilin pa ang tsinelas o gihukas ka t-shirt sa biktima sa seawall. Alas 11:30 na sa gabi dihang nakita sa baybay ang lawas sa biktima. Gidala pa kini sa ospital apan gideklara sab nga patay na. Nagpahimangno ang Coast Guard sa mga ligo og dagat nga maminaw sa mga warning sa otoridad o magbantay kanunay sa lakat sa panahon. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.